Tungod sa hanging amihan na makasyatik na karon o bugnaw nga panahon na. Apan ato ubosahon ang ato mga kapuso nga namuyo sa bukirang bahin sa Sugbo taliwa nining bugnaw nga panahon. Atong sayran ang temperatura ng ilang nasinati karon pinaagi ni ining report. Matag hapon dinhi sa barangay Taptap, Bukirang Bahin sa syudad sa Sugbo, gabudon gayud tungod sa kabugnaw sa panahon. Gani sa among pagbisita, ubay-ubay sa mga residente ang nagsulob og jacket isip pangontra sa kabugnaw. Sama ni Nanay Cristita Ikong nga naniguro sa pagsapaw og jacket aron di daling sipunon ug ubhon. Baga nga jacket. Dayong sinina. Day kagabi sa pawon pagyud. Sa pawan laing ko ang sinina para anyod. Una kong paton. Kung rin itong nawa nga rin, mga jacket ko na, para way tugnaw ba? Matod sa pag-asa nga karong si Manaha, bugnaw na panahon ang masinati tungod kay kakusog ang hanging amihan. Mag-prevail atong amihan tungod sa kusog nga high pressure area na karon west of Japan. So ang atong amihan gyud directly gyud ngani ang hangin amihan ang iyang sentro gyud duol ra kaayo sa atwa sa Pilipinas. Mas mubo ang travel sa hangin, mas bugnaw ang atong matagamtaman nga temperatura. May gitawag nga lapse rate, maong mas bugnaw sa mga bukirang dapit sama sa barangay Taptap. Og labihan patingali kabugnaw sa mga namuyo sa kinaibabong bahin sa kabukiran o di gani sa Osmeña Peak dito sa Dalaget. Maganamta gitawag og lapse rate ko nata sa troposphere musaka kag bukid magkabugnaw na siya. So na siya sa around 6.5 degrees per kilometer. So kung musaka ka kung ato ibutang og 1 kilometer na nga area nga bukid, so 22 sa tuwa diri minus 6.5 medyo ko na gyud bugnaw na gyud siya. Uban ni Lian Singkulan ug Cleofer Lumayag, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.